Hello mga kabanat, mao ni tan-aw na to ang paghimo, ang giunsa paghimo ang coke nga atong ginainom taga-adlaw or gina-snack nga mao'y paborito sa to mga Pinoy. Nakita ninyo nga ingon ani day ang pagproseso sa coke. Grabe, nindot kayo pagkahimo ning mga coke day kay dili na kinahanglan ug mga tao nga maghimo kundi mga makina ni mulihok. Grabe talaga ni mga kabanat. Paspas pa jud kayo ang paghimo, dali ra ang paghatod sa mga botelya, sudlan din na siya og coke. Grabe kita na ninyo. Di ba nanay sulod, dali ra kayo, kwarta dayon. Kana siya kay mo na siya ang gina kuan gut nga serial number ang mga coke. Sunod ani mga kabanat, abir na punta, tan-aw na to kung unsay giunsa pamaagi ang paghimo sa beer. Kani siya coke pa lang niya, dili pa yun siya sa Pilipinas kundi nani siya sa laing nasod. Mo ni siya ang tig deliver kay ang video manggod sa coke diri sa Pilipinas gina restricted nila. Murag naa sila ginatago, kani wala. Machine will do everything. Mao na ni siya ron mga kabanat. Kitaan ninyo na ginasit siya sa isa ka pack, unom ang sulod. Moding mahal kining mga 1.5 1.75 may gali kay wala na 2.0 no. Grabe yun din no. Kana kayo grabe no. I-deliver na sa laing-laing nasod, saon na lang. Ginakuan gid siya ba no? Mura siya kanang kung sa coke pa nga botelya kay ginakis siya ba no? Sunod, kung kinsa tong gusto magpa-shoutout, comment lang mo sa kong YouTube channel para ma-shoutout mo. Mga salamat.